Agig tubag sa kakulangon sa supply sa tubig sa Barangay Barakatan sa Davao City. Padayon ang pagtukod sa solar water project nga mo'y mudugang sa pondong supply sa tubig. Ani ang balitang barangay ni Argil Relator. Nagpahimangno ang Barangay Council sa Barangay Barakatan, Toril District, Davao City nga hugtanong ginadili ang water tapping o pag-ibot sa hose o pagbangag-bangag. Limitado raman gud ang supply sa ilang tubig sanglit gikan sa bukid ang tinubdan niini. So ang uban manggod nagatap gina muslutan nila ang hose. So luoy pod ang sa ubos kay dili nakaabot ang tubig nila didto. Nagaagad matud pa ang ginaghanon sa supply sa tubig sa Barangay Barakatan base sa volume sab sa tubig nga nagadagayday gikan dinhi sa sapa. Busa sa makaron nga sagunson ang init sa panahon, hinay sab matud pa ang tubig nga upaingon sa residential areas. Usahay mo palong, usahay agas ana. Okay raman siya basta kung nalang kay punduhanan makakuan-kuan ra pug ka kung wala jud kay punduhanan sir kanang mangita jud kag kung asa dapit ang naiagas didto ka mo kabo. Sanglit kulangon gayod ang ilang supply sa tubig. Dunay solar water project nga ongoing ang konstruksyon sa karon nga gipondohan ubos sa ELCAC. Gikan sa taas ipundo diri na ay reservoir na dako, humana apoy tangke siya na dako pod. So gikan sa taas naa siya solar na murag kuryente. Isa ka ton tubig sa taas sir niya ipundo sa taas human mula toy mo supply diri sa kuan kada balay. Ugaling matapos na ang proyekto, dugang supply na kini sa tubig aron masiguro nga kadtong anaa sa ubos nga bahin nagpuyo sama ni Liza maabot sa supply sa tubig. Sa karon man god nagapondo sila tubig sanglit dunay panahon nga hinay ang agas sa tubig. So dako kay siyang tabang sir kay syempre kami diri sa baba nga side kuan man kanang nag-need gyud mig tubig diri Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.